atong pamalandungan. Huna-huna ako no kung buhi pa ka ba nya usa kas mga naminaw ni Hesus pagsulti niya ani mga 2,000 years ago. Nya buhi pa ka hangtod karon. Unsa kay imong bation? Awa di mo ka-imagine. Ningon si Jesus ba, magsaksi sad mo, mahitungod ka nako. Nya magsaksi sad ang Espiritu Santo, mahitungod ka nako. Nya magsaksi mo, mahitungod nako, kay kuyog man mo nako, samtang buhi pa ko. Nya gipatay siya. Nya karon iabot nag 2,000 years, nagpadayon ang iyang gipangtudlo, nga mao gihapon ang atong gihimo. Nya mingkuan na ba natuman na gid siya, gipanghinginlan sila sa sinagoga, gipangpatay sila. Niabot yung panahon nga ang nagpatay nila nagtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Mao man nahitabo sa ato mga martyrs, labi na tong dunay panagbuak ang simbahan, labi na kadtong mga kusog na kaytong paghunahuna ka ng Arianism nga si Kristo dili tinuod nga tao, nga dili tinuod nga Dios, samtang buhi pa siya. Doon nabi ato'y mga pari, mga obispo nga niapil ato. Nya kadtong magsigig promote sa pagtulunan nga si Kristo tinuod nga Dios, tinuod nga tao, ila tong patyon mo nang daghang tag mga martyrs nga namatay tungod sa ilang pagbarog nga si Kristo tinuod yun nga Dios, tinuod nga tao. Ana ba? Daghan. Nya mo na nga ang katong naama sa to silas authority, ilang patyon ang katong nagbarog nga sukwahi sa ilang gituhuan. Pero pulo sila nagtuos Ginoo. Gipatay nila ba? Nya kung ikaw ana naapil ka sa pagsulti ni Hesus hangtod karon, proud ka nga mosulti nga tinuod gining atong gisunod. Nilingya imong tupad na proud ka nga hinginlan ka nya patyon. Mahimo kang proud ana. Ha? Wa man mo klaro. Ganahan kita kanang daygon ta na sikat kita, ang tanang tao motuo gyud nato ana. Oy dili na maoy paradigm ni Kristo sa iya mga apostoles. Insya gisultihan ko na kamo niini sa wap-an ni mahitabo, aron ini kahitabuan ni di mo maluya, malig-on mo. Nya karon ang nagdaga na sukad kay gipamatay naman to, aman to kalapas og 100 years ang iyang mga tinun-an, nangamatay raman tong tanan, na ay kasagaran gipangpatay man to, pinaagig espada, pagbato, pagbitay sa cross ana. Pero karon nagsigi ang maong pagtulunan, ang nagdala na niini mao ang Espiritu Santo. Siya na ang magbantay, magtudlo, magligo nato kun atong dawaton ang Espiritu Santo. Mao bitaw nga karong Pitsa 19 sa ulogo nato ang Pentecost Sunday, katong pagkunsad sa Espiritu Santo ngadtos mga apostoles, kuyog ni Maria ug sa uban pang mga disipulo nga nitugdon sa ilang mga ulo nga murag dila nga kalayo. Mao toy usas mga images sa Holy Spirit niya pagkunsad ato ning lig-on dayon ang ilang pagtuo, wa na sila mahadlok. Mao sa nay nahitabo pagsuroy na nila ngadto sa mga pagan territories, kutob sa maminaw nila og mudawat sa ilang pagtulunan, sama nila ni Cornelio, sama atong taga Antioquia, inig sugod yun og preaching nila ni Peter, nila ni San Pablo, magyaw-yaw dayon sila og mga lain-laing pinulungan. Maunay ilang timailhan sa una nga ni kunsad na ang Espiritu Santo kay magsulti sila lain-laing pinulungan. Kadaghan na nahitabo sa kinabuhi nila ni Peter, nila ni Saint Paul. Nya kana ganing malig-on ang ilang pagtuo.
hangtod gyud na karon basta mo dawat tas Espiritu Santo. Nang giimbitar ta nga motambong ta didto sa Pentecost Sunday. Mupalit lang mo ticket 100. Kagamay anang 100 nga tugpahan kas Espiritu Santo, maligo na ka, no? Gamay na 100. Naman gani ato mga online parishioners, murag ambot pila na to'y gisponsoran dito, sobra na mating itos na po kabuok. Naay na malit o atong ticket din para aning Pentecost Sunday karong May 19 nga, Father, ako lang ng bayran niya kadang ihatag lang na sa gusto mo adto nga dili makabayad sa 100 pesos. Kay naningkamot sa sila nga daghan ang makasinati. Kay maura man gyapon ng espirituha ang mukonsad. Dili lang tungod kay nabunyaga na ta, kung dili ang pagpainit ba. Mura bag na may usahay no nga parehagod sa imong suga. Para ni atong suga ba kani? Suga, nagsiga naman ni siya. Pero doon ay panahon murag mahurot ang iyang lana. Nga inighimo na to aning special event. Mao ni ang pagbukbo, refill. I-refill ang kainit sa atong pagtuo. Gilingi ay mong tupad, ing nainit pa karon. Basig ang ato na lang panahon mo'y init. Pero ang atong pagtuo, bugnaw na. Bugnaw. Mo question na ta sa mga sugo os Ginoo. Nabitay ni text nako, igon siya, Pader, sige man yung kagyaw-yaw anak, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil anang utang. Hain man as Bible makitaan, pastang pangita sa nako, kay kanil laging bugo-bugo sa tanako. Nakaagi man yung ko, asa magina makit eh. Perting problemahan ako, may gani kay na ay Google ba? Sige kong padpad sa Bible, kutob sa kong mahinumduman, di man yung ko kadumdum, ako na lang gi-Google. Naadi ay usa sa mga verses, pero daghan man na diha sa Bible, kakatag-katag lang na siya, nga lain-lain pagkasulti. Naadi ay sa Luke chapter 6 or naasad sa Matthew chapter 5. Kana bitang sumpay anang love your enemies. Love your enemies ba? Sumpay ana. Ngano man, kay kung maningil manggug kag utang, mahimo gina nimong enemy. Kanang nangutang nimo, mahimo gina nimong enemy, madugay. Unang love your enemies. Nya unsa may buhaton, matud pa dito, when you lend, expect not do not expect to get it back. Kung kamo magpahulam, ayaw na paghuna-huna nga imo panang nga ikaw mabayran. Ana sa to pa i-erase na nimo sa imong hunahuna nga mabayran ko ani. Ana ba? Okay na ninyo? Murag kuan, di man jud ko kay bright ang Bible, murag Luke chapter 6 verse 35 na ana diha. Luke 6:35. So ay kunyog tanaw, wa gani diha pangitaa lang diha dapita. Ana kani laging bugo-bugo tayo lang kay mugsalig nako nga makahinumdum jud ko specific, pero ang tudlo na gina diha. Ayaw na mo paningil. Lisod ba yan na siya? Kay moabot man na sa atong panahon sad nga naagi manghuam nato nya di gyud kabayad. Or dili dayon kabayad. Kita gani karon sige kog baligyag slot kay napatay bayron non sa atong contractors o sa atong gihuwaman. Di ba? Ang atong building hapit naman ni mahuman, elevator na lagi construct kining atong kumbento, mga 38 million ang ato nang nakwintada karon, 38 million ang nagasto na nato diha. Unya 27 million ang atong nabayad sa atong contractors. So naay mga 11 million nga wa pa nato nabayad, pangitaunon pa na siya. Pinaagi sa slot. So mag-agwanta ng atong contractors nga di nato sila matagaan. Imagine na. I hope nga ilang gamiton ang Luke 6:35, no? Unya ang kuan kaning 27 million na ay mga 8 million ana nga hinuwaman sad nato, mga immediate needs nato. So actually 19
kuan pa gyud 19 million pa gyud ang actual natong mga katong gitawag og mga slots nga atong nahatag. So ato ning tabangan, di ba? Tabangan nato. Ingka di man ka pabayran ng utang pader. Doon naman sa gisulti si Kristo. Wa ko kakita na sa verse pero pangitaan niyo sa Google nga when you make a promise, ang saman, fulfill it as if you were making it to God. Kung musaad gani mo usa ka tawo, tumana gina pakisamaha nga nagsaad kas Ginoo. So di na kinahanglan paninglon. Mauna siya disposisyon sa nagsunod sa Ginoo. Maunay gisangyaw nilang San Pablo nga nadiin sila lakaw-lakaw nga gihisgutan sa atong first reading og ning lambo na hangtod karon. Sulay kuno ninyo nato atong sulayan nga mangutana kita sa Holy Spirit ba, Lord, unsay gamitan nako sa akong kwarta? Ana bitaw? Unsaon ko ni paggamit ang akong yuta? Kining akong balay, Lord, unsaon ko ni paggamit? Unsaon ako pag-atiman kining akong asawa, kining akong bana, kining akong mga anak? Dili bitaw kanang mag-agad ra gitag unsay atong nahuna-hunaan. Hasta kining atong lawas, unsaon ko ni pag-atiman akong lawas? Unsaon ko ni paggamit? Gahapon tibok adlaw gamisa ko, okay ra gyud kaayo. Nahibong lang ko pagkagabi, pagdayon akong higda, di naman ko katarong og higda, perti man sakita sa akong likod. Naku agoy, makabangon pa baka ko ani ugma. Perti yung sakita ba dire? Namot da stress tingali to. Ana, kakarong buntag pagbangon sa nako. Oh, bangon man, makakulikta pag itingali ta ani. Yung Ginoo gamita lang gid ang imong lawas sa paagi nga para sa kaayuhan sa simbahan. Kay anytime mo bagdown ra gyud ka. Ana. So karon di na ko magunahuna ng healthy jud ko kanunay. Ang ako nga kada adlaw ako ning gispend ang akong kapasidad para sa kaayuhan sa simbahan. Sama pananglitan sa pagtabang aning mga kabos, aning atong pagpanghimog mga balay, tabang aning magsigig anhin nato dinhi mangayog mga hinabang o kining pagsangyaw o ang pagpamaligyag slat. Di ba? Muna ako nasad mong i-update. Kay ako sa manis akong sugo. Hala mo di galingog-nguga na mo. So sa atong SBF dag, nanatay halin nga 20,000 one slot. So ang ato na lang kani-ganing igbabaligya 39,999. Pakpakan na to, daan ang mamalit. Kung kitang tanan nga mga, kamo ba, kamong nagsunod aning akong misa dinhi o sa online, kung mupalit lang kitag usa ka slot within this month of May, kitang tanan, sobra naman ta mga 1 million kamong sigig paminaw kada adlaw. Mamalit lang tag usa ka slot 500 pesos. Mura ra ni siya abog nga mapapha. Gamay ra kaining 39,999. No. Kaysa ato kong YouTube lang daan kanang nagsigig follow 190 na gud na ang atong subscriber. Subscriber na ang mga viewers ana mudaghan pa na kay daghan na pay mo tan-aw sa TikTok, na pay mo kana ganing sa Facebook ana ug mo palit lang. Pero ay mo pang patuyang og padala ha. Tanawa gid dinhi sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod ang atong official nga mga accounts. Unya ang ato sangkuan katong special slot nga DCHS as of yesterday, nahalina na tag 29,867. Ang atong tiwasonon, 133 na lang yun ka slots. Tag 200 pesos per slot. Ato sang pakpakan ang namalit. Basig mahurot yun ni siya, no? Dako-dako ra bagitag
expenses atong Holy Week o pista. Nya kamong namalit og slots, do not expect anything in return. Ang gusto sa amahan, do not expect. Matod pa sa diri ni Jesus, ayaw mong expect nga daygon mo ana. Unsa may itong i-expect nga isalikway ta, nga pamatyon ta. Apan human ni ana, dunay nagpaabot nga kahimayaan. Ang atong i-expect mao ang langit. That is the desire na gusto ni Jesus ibutang gid na sunahuna og diri. Pero dinhis kalibutan ayaw pag-expect nga patilawon tag kanunay og kalipay ana. Ang atong i-expect yun kasakit. Pareha na ako god lipay makiko magtan-aw dinhi. Pero doon na ba pipila ka mga tao nga magsigi sa binuang og istorya nga rin ako, di ba? Ibutang pa ko sa social media. Hinganlan pag ganit tagyawa usahay. Pero sakti lang. Kuha naman na, given naman na ni Jesus. Mahigog maraman sa kuha ng mga nakugyawa kay tinuod man sa nausahay, may pagkayawan noon man sa gyud ko. Mailhan man na nimong yawan noon kay mahadlok man na nimong mga tao. Di mo mahadlok og yawa. Hadlok ko nya ako man ang mailhan nga yawan noon sa ko kay ngano man ang mga sakristan hadlok man ako. Hasta gani kani ako mga staff dinhi hadlok na nako. Ilhan man ani mong mahadlok kay ang now mo formal ba dili mo kiat og nana ko mo hasta kani mga lektor panington guna sila usay mag-ana-ana gud padersyano ron mo ana mura sila bag mahadlok ba so pasabot ana ako ginang dawaton nga may pagkayawan on gyud ko lingi ay mong tupad na ikaw di kayawan on. Kamong mga ginikanan, dili mahadlok ninyo inyong anak. Mahadlok gani, yawanon ka. Kamong mga leaders, kamong mga naas kompanya, di mahadlok ang inyong mga subordinates, inyong staff, di mahadlok ninyo. Oy, panington, ginagbugbog, igabot. Tungod sa atong pagkayawanon. Pero dili na maoy, sukdanan kung malangit batag dili kung dili naa sa atong pag-angkon nga kita sumusunod ni Kristo padayon tag-adjust padayog adjust ako dinhi kanang mahadlok nako sige lang okay ra gyud kaayo muduol ra gyud mo nako akong mga staff nanay panginahanglan wa nay kwarta ay muduol oy musuwa ta pader kan gani pa din ka salamat intaw niya ako na yung pirmahan ingon ko okay salamat kay pader salamat kay nako salamat intaw kay nakakita na gid sa Ginoo din ako kay nagpasalamat naman ana pero ug wa sila panginahanglan oy musibat oy kanang palayo gyud palayo ang ilang tan-aw yawa ra gyud ko ana pero sige lang, okay naman kayo. Kay mailhan raman gid na mailhan raman gid na kon naginoo na imong tan-aw kay muduol man ka. Kana sang muanhi dinhi. Malipay sad ko nako tinuod ang mga tao dinhi uban dinhi nagsunod nako kaning kuyog nako. Mura kog ilang gihinginlan sa ilang kasing-kasing mahadlok sila nako, libakon ko nila. Pero naman sa daghan nga tagalagyo nga manganhi magpa-picture gahapon sige pa jud gakos pader pagaksak ko nako yahaya ani makaingon mo sa tag sana all pero panagsara sa noon na namang sige gyud kuan ba kana murag hinangop gyud kayo nako kaning ni og anhi sa nimo puyo sa parokya kuyog nako anganlan na sa kugyawa ani kay bisan gani si Hesus ginganlan magyawa gihinginlan, gitaral o gilansang sa cross. Kita pakaha nga iyarang sumusunod pero atong hinumduman mas maayo pagnganlan tagyawa nya naning kamo ta pagbuhat sa Dios nung mga buhat kaysa hinganlan tagyawa tungod kay nagbuhat gitag mga yawanong buhat. Ana no? Atong hunongon ang yawanong buhat. Bahala nagnganlan tagyawa. Kunongon ang atong kadao ni anang kwarta, kahakob ni anang mga yuta o kanang mga dungog nga to the point nga maggubat na lang kita, magpinatyanay na lang kita
magbinungulay na lang gid ta, mga yawanon ka ng buhat. Apan sa atong pagbuhat, pagtudlo sa kamatuoran, mahingan lang tagyawa, okay ra na. Ato ng dawaton, ha? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, sabat nako, sugod karon. Pwede na ko nimungan lagyawa. O, ana na siya.